Rang hilin eh. Nagikawat pagpangrad yung tatay. Isa ba? Bangkod sa kong bulanghoy na. Ha? Pang din ako ka ng tugtog tatay kay magbangkod sa kong bulanghoy. Ano yan, naman tugtuga? Kay namin ang tugtog ang ka ba makuan. Eh, matugtuga, hindi naman lagran. Hindi makapare ko. Hindi ko ba mo hindi. Tuma sa kong bulanghoy dili dali. Kay mo layas na pagpun ng palis. Ano, may order na eh? Ha? May order? Order. Wala mo suman. Order nimo. Ano man ako ipainit? Ang order kay di man kami kasuman og bata. Bawon ko inda kay mga ako sa kuan. Bawon ko dani. Bawon ako ngaan. Ang laman ko kayuhan, dito na laman. Banguran ba ko na? Ay, ikaw. Kahit ang banguran. Tingin sa kamay. Bangun ko doon. Ha? Tingin sa di kayo mabutan, bakit di kayo? Ano mo wag na patunog ka lagi? Saan mo ko napapatusok? Iba na maglitipanan na. Mas 9 na, dali-dali yun yung sumana. Kay hindi na pag mga alas 2, ano. Kaya sa kuko. Sabi sa tayo yung lulod man. Huwag. Tutugtog. Stop siguro to. Ano man ito dito? Mas 9 na. Pag-iit daw to man ganyan kape. Huli. Kape mo day pa na. Mga kong dahon, magtimplag din mo ng gamay. Dalagang suman, wala makita pag paghalo kay kuan. Tatay. Uy, bata, anong sama na bata? Ano mong gula? Ano man na, Precious? Ito, tayo dito, dali. Ano man na? Ano man na ito, baby? Uy, baby! Kay magluto sa suman bulang, baby! Simulito tas flight, be! Pong! Mo di kang gibanggod, hanang giputos. Dagko ni. Sapot tag among bata. Sige oras pao. Oras sa pao. Alas 10:48. Okay, sabi ay. Ano yung kanan yung dahon? Kailan? Dito ka lang nga. Hapon lagi dyan. Hapon pala kumungandam. Tinubot ka ba rito? Binaklaga pa yung taon ko. Ano nga? Kuwan, sa'yo, di mamasag nisip. Hindi mo ka kuda. Now I know my ABC. Next time, won't you sing with me? Kung mandali-dali. Hanap ko nito, may pwede ko magsuman kada adlaw. Dali sa lungsod. Sabay na ko lang, gisi man. Ang sabay pa. Umasod lang dali niya sa mga katawad. Hala, nabasa naman ni. Wala ni, mapait ni. Dudog tong play kuan. Kay wala yung tanga kuan. Bagas ko. Ano, nabasa naman ni? Yun na, ako sa dahon. Kapag gusto dyan sa buwad, sudan mo na ginamos na ha. Kuko ka pang pra ginamos. Wala kang kamot. Ay, Sa? ang kwarta na ni. Ano ko uli? Kaya kali? Kinsa sa? Ah, nailhan. Kinsa kinsa? Sa to, espiritu. Espiritu? Amin bing. Wala. Kung ikaw ni simba ni mo amin. Wala mo rin. Kasi na si tatay. Ay, mamin manang ngilin. Hindi ka mga amin. Hala ka, agkon. Basta pagmadag ko mga amin. Nang Naglilihiyo ning bataan eh. Na. Bisan pag igagaw ta kay mo amin kay anak ko'y anak. Ikan man ni simba. Amin bitaw. Wala pa sa kaslangit. Ako dai. Uy, inahan sa kanunay panabang. Mo ni ikaw ni simba. Magrasyahan. Gracias Ginoo, mabuotan. Mabuhatan ni namin sila kadlawon. Mura mapasmon sa kag. Gikan sila kadlawon. Di, ato sa jom. Sa jom ka kinama, uya mo tumong no batos mo ha. Ug batong suwa na to kay daman mo nagsuwa. Nga naman nakapinangga mo simba. Sok ba? Kasi mga ati mo. Og batong kaldero daw, lamig suwa mo na to. Dawa. Kala kagihaktan ko siro. Kaam lagi na kay mo nag nabanlasan. Ibta kay hang dadon. Sa kataro ni uno dani dai. Bawa kada aga kada na ora bidang sundang. Na. Uy. Guwa naman ka. Hala. Bakay unod? Kana kunod. Buyag. Wa lagi unod hinuon. Uy. Sus. Orang iki balik. Azo nang bali. Lain na pa ni sila. Ato na, init-init. Sagli naman na. Kato sunod. Wa na, lupan na. Kani? Kasunod. Pagka maglag sundang, ang paibot mo tong dako kay mula kaon ako. Dako bulang huis taglaran. O ba din maglag sundang jud. Na. Da. Ang kaso mo ka maglag sundang. Namaginhawa ng kuan. Tingnan do. Yuktan masiro na, labaylog. Ano ah? Ay, sana all. Ano na to? Isa man mo sumana nang. Sabi mas taglaran, magmaruya ko. Hal ko amaruya. Mura bang guro, gatsalan. Apay, basta ay, basing tai. Ikaw ro. Kanang nanya putod. Ikaw Kaya mo na maglamdag, kana, azo na na. Kanay nagtuod. Kani? Di na bali. Mao gali na ijang gihilam. Kaawa namin dari. Ano na bilin? Kani? Saan pa kang... Ano ka na na? Tara na. Jama mo katapay na balik to ah. Ag ubos di sang bulanguzan gi kuan ang mando gimawiran na naa. Eh. Ang paday nako. Hagi mong kuhit ba na niyo kapadas na? Ah? Kapadas. Tuwa hinog. Agdagdugit ka ganyang dahon. Na to ah. Ito nang gimawiran kani bang kani bulanghoy mo ni ang kamote mo ning ganas kuanon. Kuanon ni tuwalag tanam sa ubos. Kani dare mo ni at sa ang tungod mo ni imong gardinon. Kani mo doy gikantos ka nga isa to ah. Padungare. Hagpasan din mong kabir crap dare. Unsa kaning harog din ninyo hilabtan kung di na ka magharog gina na may nylon na. Ah. Ag mo lamang di na mo mamuyra nag nylon kay jag mamugto. Pagardinon sa tudluan dani kay mulakaw naman ko. Gani kuan. Ah. May lingaw nila. Kuan na ni kanang ang tudluas man do sa dapit isang garden kay pagardino na kay kuan isugda na man ni diri og kanang hagbas ikas ng bulang hujan tapataman ko din dining okra og kuan tawong. Tuluan hadaan kay kuan. Mulakaw na ko. Grabe sa ng Pedro ga. Hinog naman itong kapadasa to ah. Ang sungkit din nanay. Hi, good afternoon. Maayong adlaw sa tanan. Ang gisuri at kanang tuluan nas manduga sa dapit ng pa kardinan. Sugdan na ba ni Jag hampak ag klari sugdan ni Jag mawir. Nakadako na po ni Jag agi. Kaya mo ni init na ni kaagad na ni pang nauban na ni. Kay di ko pwede og di ko mobalik sa taglaran kay kuan naman ko. Schedule naman ang trabaho. Manang dalik sa tubuli dari og way sud. Madun higa gaw sugot ra pag muli ko mabernis. Bernis hapon ako taman, balik ko Lunes sa kadlawon. Wala. Samantalang napos upaw dani, magulian sa ko, pero kung nasa upaw siguro, dito na lang po ko sa ang apo dito sa Cortez. Kamusta mong tanan? Daghang salamat sa gasas kinabuhi matag adlaw nga. Atagan patag maski lawas para ma manikay-sikay. Para karon makauli kog Alicia. Ang nga pa kog suman ganiha. At apo ko sang apo. Ka mulitol pa kog unsa na. Ah, kita laman ta sunod ug sa sunod ng lakaw asa ko dinhi padung. Sa iyang lakaw. Bisa na pang nanay. Bye-bye nanay. Bye-bye. Uban ka? Uban ka Uban ka nanay. Ha? Bye-bye ka man na. Bye-bye. Uban ni Lola ka. Uli na po ko. Kay manggunas na nay. Bye-bye. Kay manggunas na nay, uban ka. Ha, bye-bye. Bye-bye, di. Bye-bye. Ha, bye-bye. Ano ba? Bye-bye. Ano kay patugdra pa si nanay, ha? Ha? Ano na ka, ha? Sus! Ano na ka, ha? Ha? Daya pere mo? Ha? Ito, alam mo sa ano na ba ni kita ba nga alam ko ni? Bye-bye. Ano ka mag... Bye-bye, nanay. Bye-bye. Bye-bye, nanay. Bye-bye. Uban ka. Pagpadugo na pagka. Uban ka. Ito yun, ha? Uban ka. Tanay, ganiwan! Bye-bye, be. Akang blanghoy, kang suman.